The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And God is able to make all grace overflow to you, so that because you have enough of everything in every way at all times, you will overflow in every good work. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from the wicked ways. Then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. We should take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nini adlaw gikinahanglan nga itong pagpangandam itong kaugalingon. If you are a believer, use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique, kung gikinahanglan man nimo. 1 John 1:9 again, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will, kabubuton, imong kaugalingong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok nimong kinabuhi. The most important decision, the decision to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining imong pagdala na usab kanamo ning dapita, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Umani kami, O Diyos, pinagis pagahom, Espiritu Santo kanamo, tultuli kami, o ipatinaw pagdugang ang imong mga kamatuoran, O Diyos. Aron mao kini ikadugang sa amo nang na katunan na sayran o gituuhan, aron
kami makagamit pa sa dugang nimong mga divine truth from your word, which is the only food for our soul. Karon nagaampo kami nga imo kaming tultulan dugang. Nini nga mo Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Busa, salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manuluwas. Amen. Well, maayong adlaw kaning tanan, mga higala, mga kaigsuonan diha ni Kristo, aniya sa kita. Atong panag-uban sa atong Bible study pinagi sa YouTube, ug doon na tayo pinalahi nga pagtulunan nga atong pagatukion ni ining adlaw ug ato kining hisgutan nga matagutlo kini nga pagpahulay. Okay? Moment by moment, relax ka. Okay? Matagutlo nga pagpahulay. Rest. Mao ni ang in English gud ni faith, rest, drill. Okay? Faith pagtuo, rest, pahulay. O kining drill o technique mo ni atong tun-an. Okay? So, are you ready? Kaya to kining tukion ni ining adlaw. Unas tanan. Paabuta nga ang Ginoo maoy mulihok. Paghuwat kaniya uban ang pailog. Naa kana mabasa sa Salmo kapitulo 37 bersikulo 7a. Ug diha sa Pilipos 4:7 nag-ingon usab. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Niya pagyud sa Roma kapitulo 8 bersikulo 17. Alang sa matag magtutuo kang Ginoong Jesucristo, ana ay pagsangkap sa Dios nga mao ang hingpit nga kalinaw sa sulod, inner peace. Kining maong kalinaw diha sa sud sa matang magtutuo, may kalabutan kini sa iyang relasyon ngadto kang Ginoong Jesucristo. Kung imo nagituhuan si Kristo alang sa imong kaluwasan, nasakop ka na sa rianong panimalay sa Dios. 1 Pedro 2:9. Nahiusa ka na, nadugtong ka na kang Kristo. 2 Corintos 5:17 ug 21. Imo na karon gipanag-iya ang daghang mga Dios nung kaayuhan. Divine assets, okay? Diyos nung kaayuhan nga gigarantiya hangtod gini sa kahangturan. Efeso 1:3. Isip usa na ka magtutuo, nagaambit ka na sa tanan nga bahin ni Kristo ug ang tanan nga gipanag-iyahan ni Kristo. Roma 8 bersikulo 17. Now, galing lang kay jutay rang mga Kristohanon ang nagpahimo sa mga panalangin nga gihatag sa Dios kanila. Jutay ra. Kadaghanan nining maong mga Kristohanon nagkapuliki sa pagpangita o kalipay. Nagkadipo-dipo sa pagpangita, katagbawan o katumanan sa lang kinabuhi. Nga sa ingon nga paagi, wa na lang yun nila makita ang usa sa mga mahinungdanong prinsipyo diha sa pulong sa Dios. Kaya bigod nimo, na ay dapit nga adunay sulod nung kalinaw, ana ay kalipay, ana ay kabaskog, ug usa kini kadapit nga naay tuman nga kaligon, tumang gahom, ug pagkamadasigon, ug kining dapita mahimong
makabot ug maangkon ni bisang kinsang Kristohanon. Bisan pa sa malisod nga mga kuntangan, bisan pa sa mga pagbiit, mga pagsuway, o mga suliran, maangkon paghihapon sa mga magtutuo kining naasoy nga kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing una diha sa inyong pagkahiusa na kang Ginoong Jesucristo. Diha sa pulong sa Dios, kining naasoy nga dapit sa kalinaw, usahay pagatawgon og kapahulayan, naka na Hebreanon 4:1. Well, ayaw tuod kini kalibog nga usa ka kapahulayan sa ikapitong adlaw, 7th day, Levitico 19:3 o 30, o usa ka sabatikanhon nga tuig, Levitico 25:2 o 4. No, kining maong kapahulayan, usa kini ka pagpahuway sa matag gutling every minute, second. Usa kini kadapit sa panalangin o gahom, taliwala sa mga kalisdanas kinabuhi in the midst of problems in life. Kabubuton sa Dios nga ang matag magtutuo mosalig kaniya sa tanang higayon. Ang problema lang kay daghan pag-ayong mga Kristohanon nga wa gyud magagamit sa grasya nga gisangkap sa Dios bisag andam na kining maangkon sa tanan. It's available to every believer. Ang Episo 1:3 nagakanayon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Ug usab diha sa Episo 1:18 kini nagkanayon, naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo ug aron masayran ninyo ang kadagaya sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang balaang katawan. Kung ingon nga usa ka magtutuo ni Ginoong Jesucristo, gisaligan muna siya tungod sa dakong butang nga mao ang kaluwasan, Episo 2:8-9. Makasalig ka na ba karon kaniya tungod sa gagmay mga butang nga mao ang imong adlawng panginahanglan, Roma 8:31-32. Ang pagpadala niya sa iyang kaugalingong anak dito sa cross aron may mudawat sa atong mga kasalanan, mo'y labing labaw nga pagsangkap ang gihatag sa Dios kanato. 1 Pedro 2:24 ug 1 Juan 2:2. Kung iya maghihimo alang kanimo ang labing labaw dito sa krus, nagdahom ka ba nga muundang na hinoon siya karon sa pagbuhat o mga butang diya kanimo? Kana agi o a fortiori logic ni Apostol Pablo kini nga itong gipanghisgutan. Kung iya gihimo ang usapod ni ka a fortiori logic, kung iya gihimo ang labing labaw alang kanimo sa dihang ikaw usa pa ka dili magtutuo ug busa iya ka pang kaaway niya itong panahona, Roma 5:10. Ang tinuod mao nga iya gyud kang sangkapan sa tanan mong panginahanglan tungod kay anak ka naman gud niya karon, Galacia 3:26. O niya ang Roma 8:32 nagakanayon usab, kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, di ba hatagan usab kita niya sa tanang butang atong pangayoon kaniya? Daghang mga Kristohanon ang nakadungog sa sayop nga panultihon nga nagaingon og
Dawata lang si Kristo ingon nga manluluwas ug masulbad ang tanan mong mga suliran sayo. Kung midawat ka dining maong lances, makugang yung ka kung masayod ka sa tinuod. Kaya abigod nimo. Wa pagyud ka makakinabuhi, tinuuray nga pagkinabuhi. Hangtod makasinati ka ug usa ka makalilisang nga kahimtang nga diin wa nay mabungat nga pulong ni mabuhat sa imong kaugalingon gumikan sa imong pagkalisang sa unsa mang katalagman nga imong masinati nga dili na gani ka makaampo. Sa madugay o sa madali, ibutang ra ba sa Dios ang matag tao diha sa tumoy sa iyang kahimuan o kakayahan. Si Jesus nagkanayon, gisulti ko kini, Doctrinalis Biblia ang gisugotan. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Juan 16:33. Now, diha sa Dios, way kahimtang nga maingon ta nga wa ni paglaom. Ana agi paglaom alang sa tanan. Alang sa di magtotoo, for unbelievers, pagtuo kang Ginoong Kristo. Alang sa magtotoo, pagtuon o pagkatuon sa pulong sa Dios. Ang pagpamati sa gitudlo nga pulong sa Dios. Ang pagtulunan sa pulong sa Dios mao ang paagi sa paglig-on sa imong kinabuhi. Ingon man ang pagsulbad sa matag suliran, kasub-anan, kahigawan ba o kapakyasan. Suma sa kabubuton sa Dios. Nasayod ka ba? Nga di ka mamahimong usa ka hamtong espirituhanon nga magtotoo hangtod pagasulayan ka ng imong pagtuo. Usas mga mapuangurong butang nga buhato sa Dios mao ang pagtugot o mga pagpiit. Iyang itugot ang mga pagpiit o mga kalisdanan. Kaysa ingon nga paagi, makatunan mo ang pagsandig kaniya inay sa mong kaugalingong paagi. Proverbio 3:5-6 ano sa gisulti? Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayon pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Pinagi sa pagtuo, imong maangkon kining maong saan ug ang ubang susama niini o makaadto kanining matagutlo nga pagpahulay. The faith, rest, moment by moment, rest. Mao kini ang pagtuo nga nagdala og pahulay nga matang sa kinabuhi. The faith rest line. No, imuha ang pagpili. Okay? Samtang nagpaminaw kanini, imo ang pagpili. Tingali, kining si manaha, alang kanimo, o sa kasarangan, o tingali imong nagtagbuan ang mga kapakyasan, mga kapungot ba, mga kahiubos, bisan gani mga katalagman o mga kasubanan. O tingali, gipiit ka, o gibati mo ang kasamok, o pagkapuklid mo, gumikan sa pipila ka daotang hinungdan. No, ubos sa naasoy mga kahimtang. Aduna kay duruha ka butang kapilian. Muduha-duha ka ba sa pulong sa Dios? Ug mahimo kang hingpit nga pagkamakaduluoy. Miserable. Ug musalig ka ba noon sa pulong sa Dios? Ug musud ka yan ang kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Di man ibaya. Ang tawanong mga kasulbaran, wa gyud kasi uruhan. Inumdum ka sa prinsipyo. Human solution is no solution.
Only divine solution is the real, genuine solution. Prinsipyo man na. Ang pagdalisay sa una-una o pagpahiuli, naghahatag lag lumalabay ng mga kaayuhan. Apan spikas nga bahin, ang Dios nagsulti, magtotoo, sandid ka nako, sumalig ka kanako. Ako kang gihatagan sa akong pulong, sa mga saad ug mga pagtulon-an dias Biblia. Unas tanan, buot kong imo silang makatunan. Unya, buot kong imo silang tuuhan o imo silang gamiton ngadto sa imo mga suliran. Matod pa sa Salmo 27:5. Panalipdan ako niya sa panahon sa kasamo, taguan ako niya diha sa iyang templo, mga kanang mga saad bang pasabot, ug ipahimutang ako niya sa habog nga bato aron mahilayo sa kadautan. Sapagkat tinuod, naay gatusan ka mga saad dias Biblia, dili ang gatusan libuan. Ang uban niini alang niining atong panahon, ang uban alang sa eternidad. Ang mga saad alang sa eternidad nagasulbad sa suliran sa kahadlok sa kamatayon, fear of death. Sila nagapaugmad usab sa pagsalig, uban sa paglantaw ngadto sa umaabot nga kahimtang sa dihang tumanon na kini sila sa Dios. Nagasaad kanimo ang Dios ug usa ka lawas nga sama sa lawas sa anak sa Dios. Filipos 3:21. Nagasaad ang Dios nga wa nay kasubo, wa nay luha, wa nay kasakit, wa nay kamatayon, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Pinadayag 21:4. Ikaw magapuyo na sa usa ka dakong balay hangtod sa kanturan. Juan 14:2 ngadto sa 3. Ug magauban ka na naong sa Dios. Segundo Corintios 5:8. Sanglit na sulbad naman ang dayon mong kaugmaon. Ang imo na karong duputan sa pagatubang mao. Ang mga saad alang sa imong mga suliran dinis kalibutan. Imuha ng pag-angkon ni ining maong mga saad sa higayon nga doon na kay atubangon nga katalagman karon ug ug sa umaabot nga adlaw. Muhuna-huna katingali og maingon og wa mangyud ko'y mga suliran nga dili na ako masulbad. Daw hapsay man ang tanan. Nan kun mao, pasalamati ang Dios niya na. Timan ibaya, nga muhatag siya kanimong higayon sa kauswagan sa tuyo, nga makaandam ka alang sa higayon sa katalagman. Ug kung hatagan ka mag-igo kahataas ang kinabuhi, lagmit ka man yung makaatubang o malisod ng mga kahimtang. Bisan pa man gani taliwa sa pag-antos o pagpiit, mahimo mo pa sa pagpanag-iya sa maong kalinaw ug kalipay ingon sa kauswagan. Mao kanay pagkamalig-on. That is how to be strong. Sa imong pagmatasa sa iyong buntag, ikaw muampo sa pag-ingon og amahan, imo kining adlaw, nagaginhawa pa ako, buhi pa ako, unsa may imong ipatuman kanako ning adlaw. Salamat amahan niining panahon sa kalisod, nasayod ako nga imo kining kabubuton alang kanako ning higayuna. Ang Dios mo tugot og kalisod aron sa pagsuway sa imong pagtuo, sa pagpanton kanimo o sa pagtudlo kanimo, kay wa man gyud makahimo niini sa kamahinungdanon sa pagkat-on sa iyang pulong. Primero Tesalonica 5:18 nagaingon,
ug pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Kini mao ang kabubut-on sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Salmo 119:71 nagaingon, maayo ra nga sugo mo ako kay pinaagi niini, makatunan ko ang imong mga sugo. Nasayod ako o Ginoo nga matarong ang imong hukom ug nga imo akong gikastigo kay nagtuman ka man sa imong saad. Salmo 119:75. Alang kanimo magtotoo nga nagatubo, a growing believer. Ang katalagman usa kini kahagit aron sa pagdugang sa imong kahibaw, kaalam mong doktrina sa tuyo nga mamahimo kang espiritual nga paghamtong o makahimo kas kanunay masaligon sa Dios. Sabi nimo, ang tanang kasayuran nga ginahanglan aron sa paglampas o mulampas kag pasulit o pagsuway, ana tanan makita diha sa balang kasulatan. Ug unya pinaagi sa pagtuo, igo ka lang sa pag-angkon sa mga kamatuoran nga imo nang nagatunan. Tuuhi ang mga saad sa Dios. Pinaagi niya na ikaw pagalig-unon sa mismong gahom sa Dios. Hebreanon 4:11 ngadto sa 14. Now, ang ikaduhang Pedro 1:4a nagkanayon, niining paagiha, iya kitang hatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit sa Dios nung kinaiya. Now, ayaw ka na palabya. Okay? Ang Hebreanon 4:1 ngadto sa 3a nagaingon, busa samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasud kita aron makaangkon sa iyang pahulay, magmatngon kita nga walay usa ka nato nga mapakya sa pagdawat niya ng maong kapahulayan. Kay sama kanila, nakadungog kita sa mayong balita. Apan wa magpos ang mensahe nga nadungog nila tungod kay wa man sila mutuo niini. Busa kita nga nagtuo, nakadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios. Gimando sa kinatibuk-an ang mga magtutuo sa dili paghandlok. Fear not. Isaias 41:10. Apan ani usa nga way labot niya ng maong mando. Ang magtutuo kinahanglang mahadlok nga dili makasud sa kinabuhing may pagtuo nga nagdagpahuay. Ang ngaing mahadlok ang usa ka magtutuo nga magkinabuhi og kinabuhing puno og mga kabalaka, puno og mga kakulba, puno og kapintas, pagkamatarong sa kaugalingon, self-righteousness, pagkatalamayon, pangabubho, pagbati o kalaay, boring, pagkamapungtanon, sa lapton nga pagkasulti, ang pagkinabuhi nga way pahulay diha sa Dios. Ang magtutuo angay mahadlok kung masipyat siya sa pagpahimo sa kaayuhan nga gisangkap sa Dios diha sa iyang pulong. Apan ang mga saad o mga doktrina sa pulong sa Dios kapahimuslan lamang sa magtutuo kung sagulan kini niya siyang pagtuo. O una niya tuuhi ang maong mga saad, kinahanglang iya una kining mahibaw-an. Una siya mahibalo sa mga saad, kinahanglang iya unang kining makatunan. Apan dili usab siya makakaton o makaangkon sa mga saad kung wa siya mapun-i sa Espiritu Santo. Kinahanglan nga siya mapunan.
Kaya bigod nimo, usa ka makaangkon sa mga saad sa Dios. Kinahanglan unas tanan musunod ka sa mga pahimangno nga may kalabutan sa pagpakigambitay sa Dios. Madtud pa sa 1 Juan 1:9, kung isugid na morning recovery technique. Okay? Kung isugid o hinganla nato sa Dios nga Amahan ang atong mga sala, siya nga matarong o matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong nga sala o maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Sa in English, nga sagad itong bat before ta magsugod sa itong Bible study. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Tuod, niya nang higayon nga imong madawat ang kinabuhing dayon at the point of salvation, pinagi sa imong pagtuo kang Kristo lamang. Napun-an ka diha Espiritu Santo, ug may pakigambitay ka diha sa Dios. Di na mawa ka ng imong kaluwasan, ha? Timan eh. Di na matangtang ka ng imong kaluwasan, ka ng imong pagkadugtong, pagkahiusa sa Dios hangtod na kana sa walay katapusan, ug nung ka nagayod ka ng mausab. Galatia 3:26. Apan sa dihang makasa ka, ingon nga sa ka magtotoo as a believer, you still commit sin, kaya naman kay old sin nature, mawa diha kanimo ka ng pagpuno Espiritu Santo. Ingon man ka ng temporal mo nga pakigambitay sa Diyos, temporal fellowship with God. Matangtang. Dili buot sa Diyos nga magpabilin kang tuas gawas. Meaning, gawas ka sa pakigambitay. Dili buot sa Diyos ka na. Busa, iya kitang gihimo ang paagi unsaon tas pagpabalik sa pagdumala sa Espiritu Santo kanato sa matag higayon nga kita magkasala. Mahibalik kita pinagi sa atong pagsugid sa atong mga sala ngadto sa Dios nga Amahan. Tinuod nga mapakyas kita sa makadaghan. Apan way kapakyasan nga mulabaw pa alang sa grasya sa Dios. Timan ina. Sa higayon nga ikaw mapakyas, hinganli dayon, isugi dayon, kanang imong mga kasalanan. Ang kuna dayon, ang unsang saan, ug dayon kinabuhia ang kinabuhi nga gitawag og pagtuo nga nagadala og kapahulayan, the faith rest life. Ato kining ipadayon og magampo ta. Amahan mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niining matamis nga gayon nga kami nakigambitay kanimo Diyos. Salamat sa imong pagtultol o pagpatinaw pa kanamong dugang bahin niining kinabuhi nga nagadala o pahulay. Pagtuo kini faith rest life nga nadala o nagadala og pahulay. Busa, buot na mo kining sination o Diyos, agig sunod sa imong mando. Salamat o Diyos ni ini, amo kining tuuhan o gamiton sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw. Aron kami makasibog ngadto sa unahan sa among kinabuhing Kristohanon nga dili kasagaran matang sa pagkinabuhi. Salamat niya mong Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini o Diyos, gamita kini in a mighty way. Sumala sa imong kabubuton. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.